mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang tramahan no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpok Lakasang. Budbud o Bibingka. Oh, pinangga ginay ko ni mo, Hercules. Karon, ibutang tanggi pa akong bitin sa akong lubot. Unsay buhaton mo? Lubot yun, Donatulo. Ay di manato mahibawaan kung asa tapa akong bitin. Kay pinanggat ka, Donatulo. Sup-supo na ko ang lubot ni mong napakar sa bitin. Priyas ini. O baluwas ka, Donatulo. Ingon ni anak ko, ikaw ka pinangga, Donatulo. Bayam! Pinangga ginay ko ni mo, Hercules. Karon, ibutang tang ang akong atubangan. Ang akong atubangan mo'y gipaak sa malanga bitin. Unsay buhato ni mo, Hercules? Atubangan? Atubangan, akong tumoy. O sayan? Unsay buhato ni mo, Hercules? Pinangga magkako ni mo. Unsa? Bangag sa ilong. Hala! May miliyok sa ilaw, nasiak nga yuta, bay. Hala! Bilihok! Bilihok! Ikulong sa may mugawa sa ilaw sa iyo tabay chikaw! Managan ka, bay! Managan ka! Ayaw mo paglagan, ako rin Tukoy! Uy. Ikaw na, Tukoy! Tagod si kakosog sa linog, nasiyak ang yuta, o nasiyat ko, og natabulan sa yuta. Hala! Nalubaw ni ka sa iyo ta? Ikaray na lubong sa yuta, tukoy nga, malipayon. Nalipay ko kay giluwa ko sa impyerno. Hala! Bangag sa ilong! Mutana rin mo. Be, ako'y punta na, be. Asa makita ang pinakadakong buaya sa Pilipinas? Sa Blacan lang. Bangag sa ilong! Ako nasad. Ikaw ba, Noy? Okay. Dili radyo, dili TV, di pa newspaper, pero nasayon sa tanang pangitabo sa kinabuhi ni mo. Marites ka silingan. Bangag sa ilong! Nakabantay ka ganihan, Arturo. Milinog pero hinay ra. Kabantay mo lang? May lang unta og way na kong kadaot sa ubang dapit. Hinay raman to. Nga nang nakaingon ka man nga. May lang unta og way kadaot sa pagdapit, ha, Arturo? Tungod kay posibleng hinay din sa Mindanao. Pero kusog sa ubang mga dapit. Unta nga dili lang. Kay kung nakusog pa din sa itong dapit, delikado kita, Hercules. Ingon man ang mga panimay o ginipisyo nga nadaplis kadagatan. Sa tsunami. Jesus ko. Ipalayo taon. Kakuya or man ang tsunami. Ay mo cellphone, Arturo. Uy, maya. Si Araceli di buta kini. Ang usasa ko mga sekretary. Tumagon ko na. Sige. Alo, Araceli di butak. Nganong nanawag ka man? Oo. Ni ami karon sa Mindanao. Dinhi sa Iligan. Ngano man? Unsa? 6.9? 6.9 ang magnitude? Nga linog ay tabo sa Bugo, Cebu City? Uy, Diyos ko. May linog sa dinhi sa Iligan pero hinay ra. Salamat sa impormasyon, Araceli di butak. Nala, sige. Bye. Bila ko si Joy Bayaton ang nanawag ni mo, Don Arturo. Si Araceli di butak, Hercules. Labing siguro, apektado karon ang Bugo City. Ingon man ang mga silingang dapit ini. Kaluoy sa mga supuanon. Kinahanglang mutabang kita, Hercules. Usay buhato ta, Don Arturo. First thing in the morning, sakay sa kong private helicopter. Mo aerial inspection kita sa Sugbo. Dili kita mo paabot sa tong gobyerno sa nasyonal nga bulihok.
kinahanglang mo bangon pagbalik ang sugbo. Don Arturo Asakar. Usaon na lang ang imong misyon din sa Mindanao. Ipapangita sa abo ni Maria Picat. Don Arturo. May dagan panghigayon og panahon, Hercules. Unahon ta ang labing importante. Og isip sugbuanon. Og matuod nga Pilipino. Akong responsibilidad ang mutabang kanila. Don Arturo. Pakusgi pa bay nunoy ang pagpadaga ni mo aning atong limusin. Kinahanglang makaabot na yung ta dito. Oh, oh, may sigaw. Sus, walang untay daw tang naitabo nila. Labi na ginitakla mo ni Gian. Bahala tong salbahe siya lalat, may sigaw. Mayotag, gikaon lang utang sa yuta sa panglinog. No. Bad ka bay nunoy, bad na. Ah? Di na to ang ikalipay kung dunay daw tang may tabo niya. Unta, okay lang gyapon siya. Oo, bitaw, no? Ah, doon na tabay sigaw. Sila ka nang naskawas. Kung ba kaya nga nagkipuyan na naghiri kung nanahunlak. Sila ka na si Diego ug Nonoy. Yehey! Naako yung Chico! Kuya Nonoy! Mga kuya! Oh, kumusta mo? Diego! Diego! Salamat niya mo! Takla! Diego! Time out, kuya. Ako may mido pala lagi imong gigakos. Ang tungod man na kay bahong lalat ka naman. Unsa nay? Gian, dali, mag-group hug ta. Yay! Apil ko! Apil po, sigaw. Gian, okay ka lang ba? Nakakapos ba yung hangkaw? Kuya Chico! Salamat in taon nga way daw tang naitabo ninyo. Ikamatay ko yun kung dunay naitabo ninyo. Okay. Thank you, Lord. O sa may buhato na turo na inibay, sigaw. Adto na tapuyo sa mansyon. Ko? Oh, we don't care. Unsa? Uban ka na mo lalat dito sa mansyon. Ug ay kablaka. Ipaayo ko ning inyong bay. Pero samtang guba pa ni, aato na mo puyo sa mansyon. Chico! Thank you! Dili kinahanglan, Chico. Bogart? Ato ka puyo sa baylat. Ako'y pahala ni mo. Bogart? Yay! Sakay dyan, hindi kaya sakyan na natitakla. Salamat kaayo ninyo ha, Diego, Nonoy. Pero, uwaw ba kayo sa mong bahin? Papuyon mi ninyo sa mansyon nga, dili mi ninyo igunsa. Ayaw pagsulti anak takla. Kabahin na mo si Gian sa akong kinabuhi. Char. Iniuod bitaw ng akong gisulti bay. Pero, bay, sigaw. Gusto ka tong desisyon ni lalat nga miuban siya ni Bogart? Ngano man? Bogart! Salamat ha! Huwag yun ko na mapasakti. Ikaw na ko na, humot kong lalat. Ha? Ibaw ka gitlat. Espesyal kay ka sa kundugan. You're very special. Thank you, Bogart. Ups. Tatang. Ngayon lang naman lagi ka. O niya na tas amo. Ha? Dinhi? Di dinhi gad? Din isa mong harianong panimay. Asa dapit? Kalibunan raman lagi ni dinhi. Oh, yun na. Ay naman akong bay. Oh, uy, natumpag sa bangamong bay. Oh, bangag sa ilong? Siyaw dyan ilang gama. Siyaw. Patay. May balik mga si Don Arturo. Booking time. Sige, bye. Lagawa. Abi na ko si Don Arturo na. Ay,
Sa barangay man dito. Nang lista ko pilay membro sa pamilya matag parimay. Pero may bong lang ko. Nagani ayuda wa mi apil lista. Mga jahilo. Biyaan tao na ka. Pagbuminaw sa Lex Muato na ko sumahan. Muobra na ko. Obra. Unsa man, Hercules? Ready na ba ang chopper o ang pilot nga si Captain Alan Malaran? Kagariha pang andam, Dura Turo. Gani, tuwa na sa umahan si Captain Alan Malaran. Diin, tuwa dito ang imong private helicopter. Kinahanglan mo aturayon kita sa Northern Cebu. Dito sa Bugo. Ingon man sa mga silingang dapit ini. Mag-aerial inspection kita. Pero sa ingon magkapahigayon lang kita sa atong pagtabang. Matuman, Dura Turo. Pagdali, Hercules. Ato na dayon si Captain Alan Malaran sa umahan. Aron makagikan lang kita. Dura Turo, tanawa sa umahan. Ngano? Di ba mao magkanatawhana ang usa sa gipangutanan ta kagabi? Oh, bitaw, no? Hoy, mag-uuma di siya. Kaya si Kwekang. Nalangi sugon mo lumbuyo. Oh, uy. Insikwakang. Siya day si Insikwakang. Si Kwakang. Mao ka na ang pangan nga giingon ni Jigo nga iyang igagaw. Usa. Kung mao, posibleng siya ang Insikwakang nga anak ni Anhing Maria Makiling. Bangag sa ilong. Magtanay may bibiro, maghapong nakayuko, di naman magkatayo, di naman magkaupo. Insikwakang. Kinsay, nagpanawag sa landong kong... Ako. Ikaw si Insikwakang. Nga anak ni Anhing Maria Makiling, dili ba? Dili, oy. Ayaw na lang pabagag. Bistado ka lang, Isikaga. Ikay na kong tingog, pero daot. Hercules may pangan. Ya, matra. Ay. Dura Turo, milakaw ko magod. Ay, dali na, Hercules. Nagdali kita. Sus. Kawa, Ha? may araw ka sa akin. Uy. Trabaho ko. Gitudlo man ko nimo imong, ha? Tudlo nimo imong mata. Nya, gitudlo sab ko nimo. Watch out. Yamat! Sibat mo no! Balik! Magtiwas na kistorya! Balik! Ngano wa man to ni mo sukbati, Dura Turo. Murag booking naman ito siya. May tukmang adlaw. Alang kaniya, Hercules. Unang taon na ang mas nanginahanglan. Ang mga apektado sa dakong linog. Ang mga sugbuanon. Matuman, Dura Turo. Hey! Balik! Nagliyo-liyo man o. Ato na, nagkapalayo na sila. Baya, no? Mamalik pa kato sila si Don Arturo. Pero time para good. Kinsa may nakasulti lang. Ako si Insikwakang. Baya. Ang langgam tabian ka ng libatong sa kamaisan. Eto one. Adik ka. Pana. Milipad na palayo. Nakatubig ako din sa upo sa punuan sa mangga.
tungod sa kakapoy. Yun na. Huh? Ako na nag-ingusa din Asa naman sa din kanahan nga Bogart? Bogart! Bogart! Niyara ko lat! Oh. Naamagod ka da ibabaw sa lubi. Manguhang kag butong. Dili! Nagusamanay ka diha. Gibuhat na ko akong kaugalingon. Aron ko muuga. Pangag sa ilong ni Bogart. Kadaog diha ay. Nga naman. Dali ba? Duhula ko. Kadiyot. Oh, what's the matter? Huh? Anything I can do for you? You can do for me? Basa Parang ipadungulong ko rin mo. Ha? Basa ko. Oh, asa ka sa lubi? Pagbuhat sa dito. Hindi ko kabaw. Basa ko niya gutom pag yun. Api mo, ako, wag yung kong bati kagutom. Wag yung kong bati ag duka. Di ko makatog. Wag yung kong matog gabi. Ha? Nagtama siguro ka. Kasi magtuwa naman ako. Adik! Siya jud bayak. Masukong gidayon. Atagi ko sa mga pangan sa zodiac sign. Sugyasan! Karabang sama sa Aries, Capricorn, Gemini, Cancer, Diabetes! bangag sa ilong. Ako ni Sam. Kinsay pinakakusog mo dagan sa tibuok kalibutan? Snatcher! Takla, ni akas kong kwarto. Ug gilak nimo ang purtahan. Diego, Unsay imong tuyo? ikaw. Unsa? Pagaksa ko, Diego. Igakos mo ko nimo. Pasagdi ko, Diego. Sige, padayon lang. Ganahan ka ba nga akong kisan? Ha? Kiss ko, B. Kisisan ko. Bawsi ko pa. Kadikit sa mga bilo. Kambis ka nagyong stumang kahilo. Mua. Chup. Sige pa, Diego. Ligo ako sa ibang mga hawak. Sige pa. Mua. Chup. Kagilok, Ginoy. Uy, sabay, Chico. Nagsaging ungat sa... Uy, gising ka sa ungat. Ayaw ka niya akong ilong. Nabuang na pa na sabay, Chico. Di ka na, be. Guroy. Guroy. Sakit kinsay ang palong sa akong face. Ako? Nga naman. Hanggaw ka? Pero tinin mo nakaungat o nakahawak sa kong ilong. Unsa? Yaks! Kaluod, uwi! Nood mo lang. Oh, kisa may mo gi-imagine? Buangas kang damgo ba nunoy? Isuod ko din is kwarto ni Takla. Uliya. Iyagag sulalap niya. Uy, ako sulalap ko niya. Kalamay ko si Mundam ko, Benjikaw. Warang tako ni mo pukawa. Imo man kong gisagpa. Adi madabay, oy, gilo kayo. Bangag sa ilong.
Diya na kita sa Northern Cebu, Don Arturo. Labing Mayo. Don Arturo, tanawa sa ubos. Oh, grabe ang kadaot ining dapita. Nangliki ang kadalanan. Ang kayutaan. Gidahili ang mga bato payo sa ubos. Og nadatugan ang mga bahay sa ubos. Tanawa sa pikas, Don Arturo. Uy, may mga sinkhole. Og nangatumpag ang daghang kabayan. Totally damaged yun. Labing siguro, may mga nakalas ka kinabuhi. Kaluoy gid nila. Kinahanglan mo tabang kita, Hercules. Matuman, Don Arturo Asakal. Milyones Ay, pesos sunugin Cebu. alang sa kumbate Pwerte yun, Benjigaw. sa maning kumbate Cebu. Ang episintir na na may mutang sa 17 kilometers north of Bugo City. No din Cebu. Og ang nagabihan mao ang Bugo City. Dan bantayan, midilin og San Remigio ug uban pa. Mantayan Island, Tabugon, Bourbon, Sugod, Tabuilan, Carmen, Santa Fe, Madidios, Pinamangan, lakip na ang Bukirang Barangay sa Danau. Ginoo ko. Pagkapait sa kahimtang sa atong mga kaigsuunan sa Northern Cebu. Pwerte yun, Benjigaw. Kinahanglang muhimo ta og aksyon. Huh? Unsa may bote mo ipasabot, bay? Dato nungod ko, kinahanglan nga mutabang ta. Benjigaw? Tabang magini ko itong pobre kay ko. Karon na kaya nako ang pagtabang. Wag yun masayop ang Ginoo, bay, nga gihimo kang dato. Piniyalan lang kita ni ining gasya nga gihatag sa Ginoo. Busa, ampingan ta og gamiton sa husto. Proud kayo ko ni mo, Diego, nga nakahukom kas pagtabang dito sa Northern Cebu. Buotan ka gid nga way sama. Yay! Putan ko yung Chico. Liwat at titakla na ako, kuya. Gibuhat ko lang ang angin akong buhaton takla, Diyan. Sahi erod kung kita'y naas ilang kahimtang. Husto ka, Diego. Og nalipay kaayo ko. Lipay sa kay ko takla. Ako itong gisugo si Baynunoy, uban sa akong mga sakop dinhi. Nga mangumpra alang sa pagpanghatag nato sa ayuda para sa Northern Cebu. Malipay ko tulong si Benjigaw. 5 ka truck nga puno sa pagkaon ug tambal ug tubig. Kinikidaan ako paingon sa mansyon. Sir, ay para. Uy, kailan magkuha na? Uhuno mo na, Brown. Sir, hatagi mig ayuda. Kanang spam o ganadora. Ah? Yaman. Lalat? Is that you? Baktin? Ay. Anong naman ka diha, Nonoy? Anong na ka diya? Baktin? Angang! Kang Benjigaw maning tanang mga truck di karga nga puno sa yuda. O, unsa? Iyang ihinabang sa Northern Cebu. Ay, kung masakay mi ini. Nga naman, Moban min bogart. Aron makatabang sad mi sa pagpanghatag. oh, good idea. Ang tiba. Oh, unsa mo nila? Ang akong motor. Ibili lang una to sa inyong imong motor nga wa ni gasolina bogart. Moban lang una to nila. Aron librita sa tanan. Alright. Aha, bangag sa ilong. Ayun sila. Kadagang truck di karga nga puno sa mga ayuda, Diego. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka truck! Yay! Uy, yun na. May dagkong tagpulin nga nabutang nga Jigo Asakarkers. Bitaw, no? Ang tanang truck may nakasuwat yun. Ay, Benjigaw! Kompleto ng tanan. 5 trucks full of ayuda.
ipatangtang ng dagkong tarpaulin nga nabutang sa doong sa truck. Ha? Hain man? Kanang Jigo at sa Carkers? O bay, Ngano man? di ko gusto anak. Abi ka ni katabang, ibutang day nato ang atong pangan. Para unsa man na, aron ipanghambog nato nga mitabang ta. Ay, panghambog man gani ng dili ang kwarta-kwarta sa mga tao. Butang gani. Di tasama na ba yoy? Na. Tasama ng mga bagagnaw nga politiko. Ibutang yun ilang pangan ug apelido. Ang uban, butangan pas ilang naong. Murag yun ilang kwarta. Ikaw lagi? Kwarta niya sa mga tao kay gikan ko na sa buhis na to by Jigo. Kuri ka. Unsa may ato ibutang na lang? Kita kay taga Sugbo man tang tanan. Ibutang na lang diya Sugbokers. Aw, pati! My dear Diego! Niya lagi ning baho kong lalat. Liya sa ko, Diego. My goodness, nganong niya mo? Gusto ming matabang sa pagpangatag sa ayuda dito sa Northern Cebu. Diego! Mayo. Pero, swelduhin mo ya. Pangat sa ilong! Gusto man ming matabang. Helpful man mi. Mga naong yung Diyos panas. Kamor, hilpol ang mga ikusweldo. Sige lang ka, Diego. Dato bitaw ka. Swelduhin lang gud mi. Bisag kamay lang. Bisag dinipong adlaw lang. Sa ilong. Ay, maluoy taon ka, Diego. Unsaong, may dahili man og natumpag ang akong kwarto ug gamay sala sa akong bahay. Labi na umbay. Karaan mo kay ito. Plywood, karton. Basta kay kahoy karton lang. Putong dali kay natumpag. Sa lakod, mga pitima sa bisalinog. Oh, biktima mi. Luoy kay mi. Luoy di kay mo. Nana, sige. Silduhan ta mo total kuwang man ko sa mga tao aron mo tabang sa pagpahatag sa ayuda. Jian, uban boy. Mauban ko, Diego. Kun mo na, di ta maglangay. Tanak mo. Kanagugyod o kanaot kanayaguman sa Northern Cebu. Nakogyo, Don Arturo. Tungod sa daghang fault line, daghan ang nabiktima. Unsay plano ni mo karon, Don Arturo? Gusto kang masahe? Bida sa tangimong style, Hercules. Sige, opera ng masahe. Pero may tudlo ni mo nga pilting kamaya, nagtudlos bata tungod si mong kadaot. Tingog lang ni mo itambok. Usa man plano ni mo, Don Arturo? Ulanding nakita sa mansyon. Gusto na katong akong nakita. Patuman, Don Arturo. Kapten Alan Malaran, balik na kita sa mansyon. Salami eh. Gusto ko na... Ayan, ang kalaki-lalat niya. Prihan mo ni mong dilat, ha? Ipangawan ko din mo ng ayuda. Pahimos lang tani. Total, kita namang duhan niya iningikot sa truck nga punos mga ayuda. Uy, makabantay na to, ani. Kalami ah. Baya. Away noon. Kay Thomas Picas truck, sila si Jigog Nonoy. Lima guni ka truck, mga dagong truck ang puno sa ayuda. Ali, tabangin ko kaon ini mga ayuda. Adi. Uy, isok lang, amrihan ko na. Sige ka na. Ikaw lang lat. Ano naman? Marag di maton. Ansa? Hindi man. Huwag ka nang ikaon. Ako bugart no. Nagduda na jit ko da. Nagtama ka no. Lalat! Kanara ba ko nung magtama, Bogart? Di na bagay ko na naganang mukaon. Dabuang ka lalat! Sabi magtuon naman ako, adik! Bogart? Mas may pag magbuwag lang talalat. Bogart, sapoy. Suko man dayon. Ingundo gani ko. Namasangil ka man, good. Waoy. Ayaw ba? Ha!
Basta ba Nonoy, mao na to ha? Matag truck, lain-lain ang apektado nga lugar ang atong hatagan. Aron way magmahay. Okay, Benjigo. Your wish is my command. Kuman. Labing maayo, Diego, aron daghan ang mahatagan. Yay! Daghan mi tabangan! Diego, imong cellphone. Dato mo guna kumigo ko na may cellphone. Hey, hey. Hello, cellphone eh? Iho, Jingo! Oh, Daddy Arturo, what can I do for you? Ni ako karon sa mansyon. Ugwa ka din eh. Asa ka man di ay. Importante kayo kining akong lakaw, Daddy. Pero mas importante kayong tuyo ko kanimo, Iho Jigo. Bahin sa unsa, Daddy? Sayod ka naman siguro sa nahitabo sa Northern Cebu. Usa ka mag-usog kayong linog, Daddy. Gusto ka, o gusto kong mutabang kita, ug buhatag og ayuda sa tanang mga nabiktima. Wa pa ka musulti, Daddy. Ako nang gibuhat na. Unsa? Alang sa imong kasiran, Daddy. Padong mi karon sa Northern Cebu aron mohatod sa 5 ka truck ayuda alang sa mga biktima. Gusto ba nga akong nadungog, Iho Jigo? Padung mo karon sa Northern Cebu, aron mo hatod sa mga ayuda. Tumpak, Daddy. Mao ko na among rumbo karon. Oh, wa ka man maliwat na kusdagway gitsura ingon man sa height. Pero porbida, liwat kag yun na ako batasan. Generous! Dili daw! Manggihatagon! Gibuhat ko lang, Daddy, kung unsay angay na kong buhaton. I'm proud of you, Iho. Yes. Dili ka sama sa ubang mga dato nga hadlok mo gasto sa uban. Dili kayon mo gasto sa uban sa iyang kwarta. Ha? Dili gustong mo share sa ilang blessings sa uban. Pobre mo ni ato, Daddy, pero di na ako batasan nga dili mo share sa blessing sa uban. Mao ka na hiyas nga gitudlo ni Nanay Maria Picat sa una. Matinabangon. Ug usa ka na sa hiyas. Kung nganong love kay nako si anhing nanay nimo. Ang akong Delilah. Daddy Arturo. Di ko lang tason pa ang atong panagsulti. Basta kay nalipay kay ko ining imong gibuhat, Iho Jigo. Salamat, Daddy. Maimo ang akong panalangin, Iho Jigo. Pag-amping ka mo, kay nako kayo ang kadaot sa mga kadalanan nito. O, Daddy. Nala, sige, Iho. Bye. Sige, bye, Daddy. Liwat ka rin mo si San Diego, Don Arturo. Og liwat kayo siya sa iyang inahan. Oh, nahinumdum ko sa matamis na mong kagahapon. Kaganiha pa ko naglakolakaw din sa kalasangan. Pero nasa akit ko. Loyan ako uhaw na kayo. Halos di ko na malakang ako mga tiil. Ingunog sa nalipong ko. Ingunog sa mapawang ang akang... Sir, nasa ka? Tapang... Pero, huwag ko magkailanin mo. Mag-armado ka, sir. Sir! Naguyapan siya! Oh, nawad-an yun ako sa panimuot niya itong higayuna. Sa sunod ginitabo, Don Arturo. Don Arturo. Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.